Mga kaigsunan og mga mahal namong tigpaminawon ning tungod karon ano sab kini ang programa sa PBCM tulumanon mga langit ng lamdag sa kinabuhi. Og kini karon ang inyong alagad Chief Minister Reverend Charlie Eugenio kinasingkasing ang magadapit kaninyo og magapanghinaot nga kamong tanan karon na kamo sa kadasig kabaskog sa inyong mga panglawas diin mo'y magamit na tong puhunan sa pagtimbang-timbang sa makamaturan nga makapaghatod ka nato ngadto sa kaluwasan nga gitudlo ni Master kanamo padin sab nga among gitudlo di kaninyo ang mga pagpamatod sa mga nakasulat lamang sa Biblia kon may basahon man nga referensyang gamit dili gigamit para sa pagsupak sa Biblia. O karon nining tungura among mainitong pagpangamusta no sa tanang mga kaigsunan sa nagakalilaing mga dapit, kumusta ka ninyo? Labi na sa mga chapter president, kumusta ka ninyo? Sa pagpasalamat na mo sa pag-angkon sa usa ka radio station para maialagad kini sa mga katawhan. O amo usab nga gipahibalo nga ni sa dili madugay inyong mabati no sab ang among programa nga bag-ong pagbukas diri sa dapit sa Liloy no Zamboanga del Sur ang usa ka programa sa mga langitong lamdag sa kinabuhi nga gipaluyuhan kini o ang nagsuporta nini si Brother Felix Narte usa sa mga ministro at the same time chapter president uban sa kang ministro Hernan Pepe no o sa kang Lito Falcone. O nini karon among mainitong sad nga mga pagpangamusta ng mga membro sa PBCM dinhi sa compound. O kumusta ka ninyo mga kaigsunan? Labi na sa inyong mahugtanon sa pagsuportar sa atong programa o sa pagpadayon gyud sa pagbaro sa atong pagtulunan sa PBCM. O sa ingon ni usab ang dili nato pagkalimtan nga adunay atong mga obligasyon sa pagpanglikom no samtang dili pamahuman ang atong PBCM Palace Reconstruction padayon gyapon kana sa pagpanawagan ug pagpahibalo kini para raman usab kana kanato. Og dining tungod karon magapaila pa ang kauban pang ebanghelista o ministro. Kamusta mga kahigilaan ug mga kaigsunan? Kini inyong igsoon Brother John Kenneth L. Mangalos magauban karon aron sa pagtuon sa kamatuoran ug aron sa pagpadayon magpailap ang kaubang ebanghelista. Kumusta kayong tanan mga kaigsunan? Kinusab ang inyong alagad Brother RJ Impatak o ginitungura ako sa makiguban kaninyo nining taknaa aron sa pagtuon nining programang mga langit ng lamdag sa kinabuhi. O aron sa pagpadayon paila sa kaubang ministro ug ebanghelista. Kiniusab niyo igsoon, Brother Dibs Rizaba, nangumusta ka ninyong tanan, mga kigalag mga kaigsuonan. Katambayayong nausab ninyo karon nini atong tulumanon, mga langit ng lamdag sa kinabuhi. Makauban ka ninyo sa paghatod karon sa kamaturan. O kauban po din nato karon sa studio, atong kauban nga mga ministro o ebanghelista o kung magwawali. O usab, mga chapter presidents, ubay-ubay kita, mga kahigalag mga kaigsuonan, kauban, nato din hikaron sa studio. O mga kahigalang mga kaigsuonan, dili usa nato makauban karon si Brad Ronnie tungod kay naa siya opportunity nga tagsar gyud kaayo busa iya kining gigrab. Makita ninyo ang mga hulagway mga kaigsunan kung nagalantaw kamo sa atong video. Dugang pa niini ingon niini kita nga oras sa inyong pagpatalinghog niining 30 city na ka mga radio stations mabati ang atong programa Visayas ug Mindanao. Aduna kitay matag adlawng Sabado ug usab matag adlawng Domingo sa inyong pagpatalinghog.
Ug alang sa mga kaigsuonan natong mga PBCM, dili nato paghikalimtan nga aduna kitay tulo ka hugna matag tuig nga gitawag nato kini og PBCM General Conference o PBCM Fiesta Celebration ang March 10, ang August 19 ug ang December 29. Busa atong giawhag ang atong mga kaigsuonan sa pagtambong niining higayuna. Ug tungod sa napakadaghan sa atong mga radio stations, diin kita nagasibya at walang i-mention ang mga pipila pagdaginot sa oras. Unang-una nato dinhi nga i-mention dinhi sa Villanueva, mabati ang atong programa sa Power Radio. Duha ka hugna kita mga kaigsuonan sa adlaw kitang Sabado. Unang hugna alas 3 ngadto sa alas 4 sa kahaponon. Ikaduhang hugna alas 6:30 ngadto sa alas 7:30 sa kagabihon. Live kita sa Facebook mga kaigalag mga kaigsuonan. Og usa sa nag-sponsor niini kini inyo igsoon Brother Dibs Rizaba, ug ang usa-usab nga nag-sponsor ang GRM Auto and Motorcycle Parts Trading. Diin nagapamaligya sila sa mga brand new tires and batteries na himutang ang ilang tindahan dinhi sa Barangay Luok, Villanueva, Misamis Oriental. Dinhi naman sa Kidapawan City ang atong programa mabati sa Mount Apo Radio 106.1 MHz. Ang atong programa matag adlaw kitang Domingo alas 4 ngadto sa alas 5 sa kahaponon. Live gihapon kita sa Facebook. Ug dinhi naman sa Manolo Fortich Bukidnon ang atong programa mabati sa Radyo Natin 100.9 FM matag adlaw kitang Domingo alas 5 ngadto sa alas 6 sa kagabhion. Diin ang nag-sponsor ining Radyo Natin FM ug ang Mount Apo Radio ang PBCM Dental Group ubos sa pagdumala sa presidente Brother Yutik UB Madrihanon. Dinhi naman sa Cagayan de Oro ang atong programa mabati sa RPN DXKO matag adlaw kitang Domingo alas 12 ngadto sa ala 1 sa kahaponon. Aduna kitay replay niini mga kigalang mga kaigsuonan matag adlaw Martes ug Huwebes ala 1:30 ngadto sa alas 2:30 sa kahaponon. Live kita sa Facebook, makita kita sa YouTube ug usab makita kita sa Parasat Cable TV sa Channel 5. Dinhi naman sa Dapitan City ang atong programa mabati sa DXGR 89.9 Jose Rizal Radio. Ang atong programa matag adlawng Domingo alas 10 ngadto sa alas 11 sa kabuntagon. Live gihapon kita sa Facebook. Diin ang nag-sponsor niini atong igsoon Chapter President dinhi sa Puting Bato, Merida Leyte Branch number 30. Chapter President Brother Noel S. Feliciano. Dinhi naman sa Dipolog City ang atong programa mabati sa RPN DXKD Dipolog matag adlaw kitang Domingo alas 6 ngadto sa alas 7 sa kagabihon. Live gyapon kita sa Facebook. Dinhi naman sa Cebu City ang atong programa mabati sa DYLA 909 kHz matag adlaw kitang Domingo. Duha ka hugna kita mga kaigsuonan. Unang hugna alas 11 ngadto sa alas 12 sa kaudtohon. Ikaduhang hugna alas 2 ngadto sa alas 3 sa kahaponon. Diin gidumalahan kini sa tinuod nga mga ebanghelista o ministro sa PBCM. Dinhi naman sa Tago, Surigao del Sur ang atong programa mabati sa DXAL Light FM 98.5 matag adlaw kitang Domingo alas 4 ngadto sa alas 5 sa kahaponon. Diin ang nag-sponsor niini atong igsoon nga naa dinhi sa mong dapit ubos sa pagdumala sa Chapter President dinhi sa Tandag City Branch Brother Demetrio M. Campado. Ug usab ato gipangumusta ang ato mga kaigsuonan nga naa dinhi sa United States of America, silang Sister TCA Kulihat ug usab si Sister Lily Patterson. Kumusta kaninyo mga sisters? Ug usab dinhi gapon sa United States of America atong gipangumusta si Brother Nicodemus Nicky Hermias. Ug usab ato pong gipangumusta ang ato mga kaigsuonan nga sa tibuok kalibutan nga nagsud-ong nining atong programa karon. Ato usab gipangumusta si Attorney Ramil G. Carion ang atong PBCM Legal Counsel. Ug alang sa mga nagapangutana, i-text lang sa kini nga number ni Brad Rooney, mao kini 0917-811-8882. Ug usab alang sa mga kaigsuonan natong mga PBCM, ang atong mga bagong basahon atong i-display na kung nagalantaw kamo sa atong video, makita ninyo. Ug usab ang uban pa natong mga basahon makita gyapon ninyo mga kaigsuonan. Busa kuha na kamog copies ni ini, available lang kini dinhi sa atong main branch sa San Antonio Hasaan, Misamis Oriental. Approve kini ni Reverend Charlie. Ug usab ato gyapong idugang mga kaigsuonang PBCM, mga members sa PBCM,
Dili man ni pagpakaulaw no, pero kinahanglan nato nga i-remind sa atong mga kaigsunan nga kining kanhi kauban nato nga ministro si Mr. Aquilino Valencia ayaw na ninyo tuuhi kay gitagak o gi-expelled na ni sa PBCM. Kung aduna na may pagsibya niya, dala ang ngalan sa magtutudlo, kana iya na lamang og wala nay kalabtanan ang pagtulon ang PBCM ni ana ubos sa pagdumala sa Executive and Vice President og at the same time Chief Minister Reverend Charlie Eugenio nga mao'y kasaligan ug sinaligan. Og mga kaigalag, mga kaigsunan aron sa paghisgot sa tema ihatag ko kamo pagbalik kang Reverend Charlie. Ang ato karong pagaisgutan no, mo kini ang atong topiko. Ang pista nga gitudlo sa Biblia. Kini karon ang atong pagaisgutan pero sa dili pa nato maipapadayag kini ato sang ipapangusta nato o pangamusta nato bradeber ang mga nagapangutana nato unya ato sab nga ihatag kun asa mabati ang atong mapagtubag unya sa nagapangutana kanato. Okay, Red. So mao kini ang mga pangalan sa mga nagapangutana. Unang-una dinhi si Boy Ortiga, ikaduha si Rigor S. Alid Anyep dinhi sa Sumilaw, Bukidnon. Ikatulo si Iliboy Dikdikan dinhi sa Minglanilla, Cebu. Ikaupat, Nobyembre 4 dinhi sa Mambaling, Cebu City. Ug alang sa mga kahigala ang mga nagapangutana, ang tubag sa inyong pangutana mabati o malantaw ninyo sa RPNDXKO sa oras alas 12 ngadto sa alauna sa kahaponon sa matag adlaw kitang Domingo. Okay, Reb? O balik ta sa gisgutan nato nga tema no nga ang atong pagisgutan karon ang pista nga gitudlo sa Biblia. Pero kung magpamatuod kita sa pista nga gitudlo sa Biblia, Brad John Kenneth, Brad RJ, Brad Deber, ang atong mga pagpamatuod nini dili gid kita magdugang sa pagpasobra o magkulang sa mga nakasulat sa Biblia kundi ang unsa man ang mabasa mao lamang kana atong ipatagad ug makita ang mga sitas no nga mao kini ang mga bersikulo, kapitulo ug bersikulo nga dili ka magdugang sa iyang mapulong ug dili ka magkulang mao lugar kini. Og tungod niya na nganong naghisgot kita sa atong gitawag og ang pista nga gitudlo sa Biblia kay para kanato sa panahon sa Espiritu Santo adunay tulo ka hugna mga mahalamong tigpaminaw o gitawag kini og pista kini atong makita sa tagsa-tagsa ka pagsudong ninyo sa screen no ang PBCM General Conference nga gitawag kini og PBCM Pista Celebration unang una ang March 10 o ikaduha naman ang August 19 og niini karon nga paaboton nga December 29 ang birthday celebration ni Master. Og ato kining gipakita nga kung sa panahon sa among pagpamatod sa katawanan diya sa Espiritu Santo nga walay lain mao si Master nga nagpamatuod kami pista sa panahon ba sa atong Ginong Hesukristo gitudlo ba o aduna ba poy ilang pagsaulog og pista sumala sa Biblia, Brad RJ? O naareb niya ato usa kining usa nato pagabasahon ni Brad RJ Reb ato usang pagabasahon ang comment ni Danilo Nakuareb. Mao kini mga kaigalag, mga kaigsunan, kung nagalantaw kamo sa atong video makita niyo ang tibuok nga comments ni Danilo Tumlos Nakuha mao kana no niya ato kining gi bahin Reb kay para mabasa nato atong para mapadako no. Mao kini atong pagabasahon Reb, mao kini ang post ni Danilo Tumlos Nakuha atong pagabasahon. Matud pa niya dinhi sa panahon ni Kristo ang motuo og magpabautismo maluwas. Apan sa panahon sa Espiritu Santo ang motuo og magpatimre mauray maluwas kay diin gani ang Espiritu sa Dios anaa ang kaluwasan. Dugang pa niya dinhi, believe it or not, naara sa PADM ang Espiritu Santo nga pwede tawagon og makig-istorya sa iyang mga piniling tinun-an. Dugang pa niya dinhi, ang dili mo tuo naara na ninyo, matud pa niya dinhi. Pabilin mo diha hangtod sa adlaw sa paghukom, kita may ang gipasabot ni Reb. Nga mao ang ikatulo nga gubat sa kalibutan nga giplano na sa Dios
ug hapit na gituman sa mga nasod sa Amerika, dugang pa itong i-display, Russia, France, China, England, North Korea, Iran, Israel, Pakistan, India, dugang pa din. Ang basihan sa pagtuman niini mao ang kondisyon sa Mateo 24:14. Ug kining maayong balita mahitungod sa gahom sa Dios ikasangyaw na sa tibuok kalibutan aron pagpamatuod unya moabot ang katapusan. Dugang pa din. Ang tanang gahom sa langit ug sa yuta anaa sa Espiritu Santo. Mao kini ang gisugdan sa pagpaila karon sa padem og padayon nga mukaylap kini sa tibuok kalibutan. Atong comment na kamo din nagsugod. Mismo kanimong founder diya nga si Hermogenes Macarayo nagsulti din pas PBCM 1967. Sukad pa sa pagkatukod sa PBCM 1967 na restro tuig 1971 ang atong giwali mauna ang Espiritu Santo. Mauna ang gimantala sa mga misyonarya ug mga misyonaryo di naglakaw sa nagalain-laing mga dapit din. Ang giwali po gipawali ni Master sa mga ministro din sa diyang gihugpong na ang mga ministro, puwersa sa mga ministro nga gipanguluhan sa Executive Vice President Reverend Charlie Eugenio ang Chief Minister ug mausab ang kasamtangang leader sa PBCM ang Executive Vice President mao na ang giwali nato regular mao ang pagwali sa dapit sa Espiritu Santo. Nya kamo moingon, kamo moy nagsugod sa yama malangga. Dugang din gisugdan na kini, gisugdan sila ko nagsugod. Gisugdan na kini sa pagpamatuod sa mga sakop sa PADM ngadto sa mga spiritual divisions dinhi sa Mindanao ug unya isunod ang uban pang mga spiritual division dinhi sa Pilipinas hangtod mokaylap sa tibuok kalibutan. Mao ni ang kinapayas mga mahal na mong tigpaminaw kay sa una nga imong gibasa Bradiber to ba display no? Na dinhiyo nga sa panahon daw ni Kristo ang mutuog magpabutismo maluwas. Apan sa panahon sa Espiritu Santo ang mutuog magpatimbre maoray maluwas tinong pud lugar. Pero atong tan-awon asa na nila gibutang kay din gani ang Espiritu sa Dios ana diha ang kagawasan to ipadayon no sa pagbasa no giingon diyon. Kaluwasan red. Ana diha ang Kaluwasan daw. kagawasan o kaluwasan moron na kay kung basahon nimo na sa Juan 8:32 og sa bugna nga Biblia sa unang hubad ang Santiago tawag og Jacobo ang pinirig tawgon og bugna. Kanang kaluwasan sa ikaduhang hubad giingon na kana og kaluwasan. Ingon din siya believe it or not naara sa padim ang Espiritu Santo nga pwede tawagon og makig-istorya sa iyang mga piniling tinun-an. Sa litistron, ang musulti di ay sa Espiritu Santo na nga mo himo sa pagsulti kay matawag ko no. Duha na di ay ni kay si Alejandro Bardira Jr. o si Hermogenes Macarayo. O tanawa, ang kaluwasan na kuno sa ilaha. Muot rin yung mga tawhana, mauna nga mapamatud-an kini sa atong gihisgutan karon nga ang pista nga gitudlo sa Biblia. Muna nga atong gihisgutan kay aduna may pista tulo lang kahugna diri sa panahon sa Espiritu Santo. Sa panahon kang Kristo aduna may pista mga malamong tigpaminaw. Oo, gisaulog ni nila. Mao tong akong gipangutana si Brad RJ pero salamat nga naadi ay nakita nga comments nila ni Danny nga kinapayas mo ang gibasa sa paguna. Hayon kini mabasa nga sa panahon sa atong Ginoong Kristo sa ikaduhang hugna nga panahon. Brad RJ, aduna gyoy pagsaulog nila sa fiesta. Diri mabasa rin sa Bibliang may tatak Seventh-day Adventist Church diri sa Juan kapitulo 13 bersikulo 26 ngadto sa 29 nagingon og si Jesus mitubag siya mao kadtong pagatunulan ko niining pan tapos ikatuslob ko kini sa panaksan og sa gikatuslob na niya ang pan kini iyang itunol kang Judas nga anak ni Simon Iscariote. Sa 27 sa pagkadawat ni Judas sa pan siya gisudlan ni Satanas og si Jesus miingon kaniya ang imong pagabuhaton buhata sa madali. Sa 28 sa mga nanambong sa kananan walay bisan usa
nga nahibalo nganong iyang gisulti kini kaniya og sa 29 nagingon dihay na naghuna-huna nga tungod kay si Judas mauman ang magtitipig sa panudlanan sa kwarta. Si Jesus nagingon kaniya, pagpalit sa atong kinahanglanon alang sa pesta o nga pahatagan kaniya ang mga kabus. Busa matinaw nga sa katapusang bersikulo atong makita no nga giingon dihay naghunahuna nga tungod kay si Judas mauman ang magtitipig sa panudlanan sa kwarta. Si Jesus nag-ingon kaniya pagpalit sa atong kinahanglanon alang sa pista. Nagpasabot nga aduna di ay sila'y pagsaulog ug aduna di ay sila'y pagpangandam paliton para sa paghikay nila sa pagsaulog sa maong pista. Busa kung nag-display mi og pista nga tulo ka hugna sa panahon kang Kristo di gyud ay mabalibaran nga sa ikaduhang hugna kay aduna may tulo ka hugna nga pagpangalagad. Una sa panahon kang Hiyuba, ikaduha sa pagpangalagad sa panahon sa atong Ginoong Jesucristo, ikatulo sa panahon sa Espiritu Santo. Nakita nato nga adunay pista nga gisaulog sila. Sa panahon kang Hiyuba, Brad Kenneth, aduna ba'y pagsaulog nila pod sa gitawag og pista nga gitawag nato og unang panahon kini kay una manghugna panahon man kang Hiyuba, do na ba Brad Kenneth? Atong basahon Rib ang Biblia Seventh-day Adventist Church diri sa Isaias kapitulo 30 bersikulo 29 ang gingon, magbaton kamo og usa ka alawiton ingon sa gabii sa pagsaulog sa usa ka balaang nga pesta og kalipay sa kasing-kasing ingon sa usa ka tawo nga nagalakaw uban sa usa ka plauta aron sa pag-adto sa bukid ni Jehova ngadto sa bato sa Israel. Kung mao, matinaw nga sa pangutana kung ang panahon sa atong Ginoong Jesucristo aduna ba'y pista, aduna kay nagpalit gani sila sa kinahanglanon sa pista, di gisaulog dahil nila. Sa gibasa ni Brad Kenneth sa panahon kang Hiyuba, klaro nga magbaton kamo og usa ka alawiton ingon sa gabi, adunay pag awit sa alawiton sa gabi og sa gisgutan pigod sa pagsaulog sa usa ka balaan nga pista. Unya gingon din og kalipay sa kasing-kasing ingon sa usa ka tawo nga magalakaw uban ang usa ka plauta aron pag-adto sa bukid ni Jehova ngadto sa balay sa Israel. Sa ato pa kung musaulog kag pista, dili ka makapista oy og dili ka moadto sa bukid. Sa atong nabasaw gitin-aw ang bukid balaan nga pista og giingon nga pagsaulog nga giingon pag-adto sa bukid ni Jehova ngadto sa bato sa Israel. Dunay bukid ni Jehova din dito sa ulugon ang maong gitawag og pista. Sumala sa nakasulat sa Biblia. Unya, kini bang pista nga ipalakaw ka ni ana, Brad Kenneth? Kini ba gitawag ba kini og kalig-unan sa mga taong obligasyon yun nila muanha para sa pagsaulog sa pista sa panahon kang Jehova? Atong basahon Rib ang Bibliang may tatak 70 Adventist Church diri sa Salmo kapitulo 84 bersikulo 7 ang gingon na nagpanlakaw sila gikan sa kalig-on paingon ngadto sa kalig-on tagsa-tagsa kanila mga tubang sa Dios sa Sion. Nakita nato. Kung ipag-adto ta sa bukid ni Jehova kay pagsaulog sa pista. Klaro sa gibasa ni Brad Kenneth sa Salmo 84 City, nabadya ang kalig-on na nagpanlakaw sila gikan sa kalig-on paingon ngadto sa kalig-on. Sa ato pa katong imong puntahan dito muto ang kalig-onan unsa di gisgutan ko nato ipaden pagbasa nagingon no na nagpanlakaw sila gikan sa kalig-on paingon ngadto sa kalig-on tagsa-tagsa kanila mga tubang sa Dios sa Sion. Busa kadto di ang bukid niyo ba mo day katong bukid sa Sion din dito mga tubang sila para sa ulugon ang pista. O kung i-convert nato kini sa kapanahonan sa pagtulon ang PBCM, kung magpista, magsaulog sa tulo ka hugna, naara sa PBCM compound, o ang PBCM compound, nasa barangay San Antonio, karon ining panahon na kay awat-awaton, awatiro man mabitaw nang giingon na magpadim, ang PEDM, pulos, awatiro, Danilo Macarayo.
Kay ngano, ila pong gisaulog, pero ang katumanan mong gudya sa tagna, mga mahal na mong tigpaminaw, pag matuman na, tumanon pa ba ko na tuman ang tagna, idili na. Kung naaman ilang ipasiatab, dili na oy, sa seguridad mo na nga, imbis kung ang tagna sa mga propeta, sila nanagna, kanang ila, nagpanalagma na. Na, karon kung atong susiyon, brother, kining siyon, di dito sila mutungas sa bukid niyo ba ang siyon kay dito man sa ulugan ang pista kay naaman dito ang kalig-on og dili di ka mabutang sa proper nga kasaulugan wa di ang kalig-on brother. Tinuod, niya atong pagaprubahan kung unsa ang gipasabot nining Sion Reb, ato pagabasahon sa kini nga Biblia, maayong balita Biblia nga may imprimatur, Julio Cardinal Rosales, din hidapit sa listahan sa mga pulong. Natoy makita dinhi nga Sion, no? Duha ang gihatag niini, bahin niining pulong nga Sion. Una, matud pa dinhi, ang ngalan sa usa ka bungtod sa Jerusalem. Dayon ang ikaduha, laingalan sa syudad sa Jerusalem. Oh, nakita nato. Paghisgutan di ang Sion day una ang ngalan na sa usa ka bungtod sa Jerusalem otong bukid ni Jehova. Og ang ikaduha, pagka Sion lain daw na nga ngalan sa syudad sa Jerusalem. Sa ato pa maura na sa English pa na gitawag og synonym. Different word but the same in meaning. Na mao nga sa atong gibasa kaganina, kung balikan ta ang katong Salmo 84:7, matinaw nga nanagpanlakaw sila gikan sa kalig-on paingon ngadto sa kalig-on, tagsa-tagsa kanila mga tubang sa Dios sa Sion. Aduna di ay pagpangatubang nga diha lagi ka sa Sion, sa bukid ni Jehova, nga ang bukid ni Jehova mauna ang Sion nga sa laing pagkatawag kana mao ang Jerusalem. E di na proper nga kung nakabutang ka sa pagsaulog, kung ba pa karon panahon kang Jehova kining sa PBCM, nakabutang ka sa lig-on. Pero tuwa kas Danau, dili San Antonio, pero sakop lang gyapon sa lungsod sa saan Misamis Oriental, wagi ka nakatunong, nagsumong-sumong. Nakaron niya gidugang ba pagpayag sa Biblia, Brad Kinit, nga aduna gyoy pagpangatubang sa Dios diya sa Sion o sa Jerusalem bukid, sa Jerusalem bukid ni Jehova, sumala sa ato nang nabasa, Brad Kinit. Atong basahon Reb, ang Bibliang may tatak 70 Adventist Church diri sa Amos kapitulo 4 bersikulo 12 ang gingon, busa mao kini ang pagabuhaton ko kanimo, O Israel, ug tungod kay kini buhaton ko kanimo, pangandam sa pag-atubang sa imong Dios, O Israel. Busa kini pa ang dugang payag kay nabasa man sa Salmo 84:7 nga muatubang ka sa Dios. Klaro nga ang tagsa-tagsa kanila diri sa Amos 4:12 gitinaw nga busa mao kini ang pagbuhaton ko kanimo, O Israel. Ang Israel man ang gipanungdan ini sa panahon, sa unang hugna nga panahon, sa pagsaulog nila sa pista. Ug tungod kay kini buhaton ko kanimo, pangandam sa pag-atubang sa imong Dios, O Israel. Katudiyang mo sa ulog ka sa pista, mo di na ang imong obligasyon nga usa ka na kakalig-on nga pagpangatubang sa Dios, sumala sa nakasulat sa Biblia. Nakaron, kung atong susiyon, Brad RJ, kapila ba mga tubang sa unang hugna sa panahon kay Jehova mo atubang sila sa Dios, sumala sa nakasulat sa Biblia? Ato lang ang pagkabasahon, Reverend, kining Biblia may tatak 70 Adventist Church diri sa Exodo kapitulo 23 bersikulo 14 ngadto sa 18 ingon, makatulo sa usa ka tuig magafista ikaw alang kanako, og sa 15 ingon, ang fista sa mga tinapay nga walay libadura pagabantayan mo 7 ka adlaw nga magakaon ka og mga tinapay nga walay libadura, ingon sa akong gisugo kanimo sa panahon nga tinudlo sulod sa bulan sa Abid, kay niini migula kagikan sa Ehipto, og walay bisan kinsa nga mga tubang nga walay dala sa atubangan ko. Og sa 16 ingon, og ang fistas ani
ang mga inunahang bunga sa imong mga paghago nga imong gipugas sa uma, ug ang fiesta sa paghipos sa abot sa katapusan sa tuig. Kung ikaw magatigom sa imong kahago sa uma sa 17 makatulo sa usa ka tuig, mga tubang ang tanan mong lalaki sa tubangan sa Ginoo nga si Jehova. O, dakita nato pila da kahugna ang ilang pagpangatubang mga mahal lamong tigpaminaw. Sa permilo pala nga bersikulo sa gibasa kaganina, no? Sa bersikulo 14, makatulo sa katuig magpista ikaw alang kanako. Unya sa bersikulo 15 gi-highlight nato sa last, walay bisan kinsa nga mga tubang nga walay dala sa tubangan ko. Mabitaw na nga adunay pag-amot nato sa para sa kasaulugan nga kita ra usab ang mukaon ni anang atong gipang-amot para sa pagpalit sa baka kung di kaayo mahal ang baka nga atong mapalit. Mo na nga duha kalakip na ang atong mga bisita niya na kung naamay atong pagsaulog sa pista. Tulo kahugna busa sa panang kang master gitawag ka nagkonferensya o pista sa pagsaulog niya na. Mo nang sa panahon gihuba sa bersikulo 17 giingon din hiyo nga makatulo sa usa ka tuig mga tubang ang tanan mong lalaki sa tubangan sa Ginoo nga si Jehova. Sa ato apod sa sulod sa usa ka tuig adunay tulo sa pagpangatubang diri sa PBCM kang master. Ha? Sa PBCM asa sa Barangay San Antonio ang gitawag nato og Marso 10 og ang Agosto 19 og kini karon sa matag Disyembre 29 nga adlaw nga natawhan o birthday sa atong magtutulo sa atong pagsaulog. Ato lang ipadayon rep ang pagbasa ni Brad RG ngadto sa bersikulo 18, Brad RG. No, ato idugang sa pagbasa. Oh, okay. Ato pagkadayonon gyapon dito gyapon sa Biblia ang mitatak 70 Adventist sa Exodus 23:18 nagingon, dili mo pag-ihalad nga dunay tinapay nga may libadura ang dugo sa akong halad ni ibilin sa gabi hangtod sa pagkabuntag ang tambok sa giihaw sa akong fiesta. O di mo tipasabot tuod kay naay pista aduna gigiihaw. O mo na ang buti pasabot nato nga magdala sila halad sa pagsaulog niya na. Mo nang ato budlay magbaka atong dadon contribution lang sa kantidad ipasibuan sa usa ka baka nga dako. Busa atong giawhag ang tanang mga membro sa PBCM nga mao man na ang obligasyon nato kay ugmenta nga nganong naa man na. Busa gani atong gibasa sa unang ugna nga panahon nga duna day ilang pag-ihaw. Biblikal. O biblikal lisod magkita kita sa atong kaugalingon mag-inihaway ta atong kaugalingon pagkatao o kita nga tao may ihawon pista man ang isgutan di na ihawon di niya na. Busa atong gipakita mga kaigsunan o mga mahal lamang tigpaminaw para kamupod makabantay o makibalo nga ingon niya na di ay sab kay sa panahon kang Kristo doon ay pagsaulog o sa panahon pod sa unang hugna aduna gapoy pagsaulog mo kana ang pagpangatubang. Busa sa Biblia kung moatubang ka kung doon na may kinahanglan para sa pista o sa pagsaulog, dili nga kung nagsaulog ka kung ang Israel nga katawhan sa Dios sa unang hugna nga panahon mao ang gitahasan nga mooy magsaulog niya na. Musugot balang ang Dios bisag asa nga dapit nimo ibutang ang pagsaulog? Kay kung pananglitan ang PBC mao ning Israel, ang PBC na mas Barangay San Antonio, Antonimos Danau isaulog sa ila sa Padim. Unya pagkatapos kung doon na may gikinahanglan bisan og maupa ang gikinahanglan nga requirements nga gamiton alang sa kapistahan sa paghalad niya na. Bisag unsa na balangpod ang imong ihalad, dili. Kinahanglan ang gipangayo, ang gikasabutan nga paagi sa paghalad mo gina. Og ang butanganan sa dapit, dili bisag asa ibutang. Diha lang yun sa mong dapit. Ayon ang puriba, Brad Deber, nga di mo salir ginang ilaha diya sa Danau kung ibase nato sa Biblia. Tinuod. Niya atong pagapruibahan rep
sa Biblia nga may tatak Seventh-day Adventist Church dinhi nato pagabasahon sa Deuteronomio Kapitulo 12, versikulo 13 ngadto sa 14, ingon niining nakapayag. Magbantay ka sa imong kaugalingon, nga dili ka maghalad sa imong halad nga sinunog sa tagsa-tagsa kadapit, nga makita mo. Dayon sa 14, kung dili sa dapit, nga pagapilion ni Hiuba. So, adto lang yun, sa lugar nga gitulo ni Ginoong Hiuba. Dugang pa, kung dili sa dapit, nga pagapilion ni Hihuba sa usa sa imong mga banay. Didto magahalad ikaw sa imong mga halad nga sinunog, ug didto pagabuhaton nimo ang tanan nga gisugo ko kanimo. O di matinaw, ipagbantay ka nga matod pa dili ka maghalad sa halad nga sinunog sa imong kaugalyon, dili ka maghalad sa imong halad nga sinunog sa tagsa kadapit nga makita mo buot-buot ka lugar kung sa San Antonio na sa PBC compound adto nas Danau mo na gingon nga may pay-alin Danau. Ha giingon og di usab ka maghalad sa halad nga sinunog nga magbuot-buot ka o na atong balikan no nag-ingon no sa gibasa magbantay ka sa imong kaugalyon dili ka maghalad sa imong halad nga sinunog sa tagsa-tagsa kadapit nga makita mo asam day ko no sa 14 kun dili sa dapit nga pagapilion ni Hiwa didto maghalad ikaw sa imong mga halad nga sinunog og dito pagabuhaton nimo ang tanan nga gisugo ko kanimo sa dapit lang dai nga tinudlo oy ug katong maong halad nga requirements nga mao na ang gikinahanglan mo imong dadon og sa katong gikasabutan lugar dili kay magpili-pili ka og dapit kung i-convert nato sa PBCM dili gyud ay Danau nga magpista ka para kang master kung magpista magsaulog diha ra gyud sa PBCM compound kita na to na sa ato pa ang ilang Biblia di na Biblia tabliya na Biblia. baseless na o sige pasabot nga baseless wa nay basihanan ba karaw-karaw na og sa kasing pa nagpatuo nga tulid og lansang tutod man ng tulid og lansang pero kay hiwi maglansang karandaw bisag asa lang magtutuyok ang kasinggon mao na ang ilahang na kabot garo nabusa kay sa unang hugna man ang atong gisgutan nga pagsaulog simpre dili Espiritu Santo ang imong iwali sa pagsaulog niya na dili pud si Jesucristo ang imong gamiton sa pagsaulog niya na kun dili si Hiuba ang imong imantala ug ang iyang pagkabato ug sa giporma sa Biblia muadto ka sa Sion sa Jerusalem. Hain ang priba nga siyo bagyod ang imantala para sa maong kaas sa ulugan, Brad Kenneth, sumala sa Biblia. Atong basahon rip ang Bibliyang may tatak Seventh-day Adventist Church diri sa Deuteronomio Kapitulo 32 versikulo 3 paingon sa 4 ang giingon kay igamantala ko ang ngalan ni Jehova pakadakuon ninyo ang atong Dios. 4 ang bato ang iyang buhat hingpit man kay ang tanan niya nga mga dalan mga matulid Dios sa pagka matinumanon og walay kasalanan siya matarong og matulid. O simpre, matinaw na nga kung unang hugna nga panahon nga sa ulugon dito sa bukid sa Sion nga sa lain pagkatawag na mauna ang Sion pero mo ng Jerusalem ang imo ding imantala mao si Hiuba. O kay gamantala ko ang ngalan niyo ba unya na ang titulo bato si Hiuba bato nakaroon ang pangutana ngano mang aduna may pagpista sa atong nabasa ganina sa unan sa atong Ginoong Kristo ug do na poy pagpista sa panahon sa PBCM nga diha sa Espiritu Santo pahilo na kay amo ning iexplikar tungod kay katong kapistahan diin sa ulugon siya dili na to magpader nga siya maong gamiton sa pagsaulog alang sa maong pagpista kay dili magpadayon ang pagtudlo sa ngalan niyo ba nga sa titulo bato kag gi-cut off na buti pasabot ginapaundang na ayon ang puriba ni Brad J. sumala sa Biblia. Ato lang pagkabasahon kining Bibliyang may tatak Seventh-day Adventist Church diri sa Jeremias Kapitulo 31 versikulo 34 nagingon og sila dili nagayod magtudlo ang tagsa-tagsa katawo sa iyang isig katawo og ang tagsa-tagsa katawo sa iyang igsuon sa pag-ingon ilhon mo si Jehova
kay silang tanan managpakaila kanako. Bisag diha rata kutob matinaw. Sa gipahayag nganong dili na mapadayon ang pagsaulog sa pista niyo ba diri sa bukid sa Sion o sa laing tawag kana Sion pero mao kana ang Jerusalem. Tungod kay ang nakasulat, sila dili na gyud magtudlo ang tagsa-tagsa kataw sa isi kataw, ang tagsa-tagsa kataw sa igsuon sa pag-ingon, ilhon mo siyo ba? Karon kung dili na, kinsa na ang kasunod nga masulod sa pagtudlo nini nga gitag na Brad Dever sumala sa Biblia nga mauna kini ang saulogon sumala kung matuman na ning maong tagna. Mao si Ginoong Hesukristo rin, mao kini ang iyahang tagna rin atong pagabasahon matud pa dinhi sa Biblia nga may tatak Seventh-day Adventist Church diin mao na pud kini ang saulogon base sa Biblia atong pagabasahon dinhi Isaias 28:16 nagaingon, busa mao kini ang giingon ni Yuba ani akaron, gibutang ko didto sa Sion, kining Sion sa ato nang hibaluan Jerusalem ni, alang sa usa ka patukuranan ang usa ka bato, ang usa ka sinulayan nga bato, ang usa ka bililhon nga bato sa pamag-ang sa patukuranan nga maligon kadtong mutuo dili magadali. Matinaw sa gibasa ni Brad Dever matod pa niya Hesukristo. Wala Hesukristo mga kaigsoon no, pero dili man abilidad sa Biblia kung magtagna ibutang ang ngalan, pero piho ng ato kini Ginoong Hesukristo. Pero kung balikan nato ang punto sa pagbasa nga mo kini ang giingon ni Jehova ani akaron si Jehova mo nang bato. Gibutang ko dito sa Sion na iyang gibutang sa Sion alang sa usa ka patukuran ang usa ka bato pero unsang matanga sa bato, ang usa ka sinulayan nga bato unsang matanga sa pagkasinulayan nga bato, ang usa ka bililhon nga bato sa pamag-ang. Katud ang bato sinulayan nga bato dito sa pamag-ang sa patukuranan nga malig-on, pero wala pa gani matuman kini, nanay pabala, kadtong mutuo dili magadali. Buti pasabot nga, doon na day moabot na pud ang panahon nga, dili ka magpahinayak ni adto. Kay basin og aduna ikatulong hugna, niya tama na kasi ikadung hugna. Pero kini nga pagpaluna, sa Sion ragyapon, wala mausab mga mahal namong tigpaminaw. Naon siya priba, Bradiber, kaya magka nga, si Kristo na ang katumanan sa batos pamag-ang kay mayon sila. Ang iyang gitubag, Hesukristo. Ang gibasa, wala Hesukristo. Pagkaalis to ba mutubag nga Hesukristo? O siya priba, Bradiber? Niya ato pagapruibahan kay ang Isaias 28:16 wala man basa diareb giingon ra magbato sa pamag-ang, naw kinsan katumanan nining bato sa pamag-ang. Walay lain mismo ang tinun-an ni Ginoong Hesukristo, si Apostol Pablo nagbutyag kung kinsa ka nang bato sa pamag-ang reb. Niya atong pagabasahon sa Episo kapitulo 2 bersikulo 20. Ingon niining nakapahayag matud pa dinhi, kamo mga tinukod ibabaw sa patukuranan nga mao ang mga apostoles o mga propeta. Nga niini si Hesukristo mao ang uluhang bato sa pamag-ang. O di ba tinaawo sa, kung nasayo di ta, o nahibalo na ta, maong si Deber, iyang giingon nga, si Kristo na ang katumanan. Na sa pag-abot na sa atong Ginoong Kristo kay siya na may kapuli no, sa pagkat-op na, sa pagtudlo sa ngalan niyo ba, nga mauto ilang gipistahan, sulod sa usa katoy katulo sila mga tubang sa Dios nga may dala silang mga para gamiton sa pagsaulog, adunay ilang mga paghihaw. Sa panahon kang Kristo sa pagkatuman na, nagpista ba sila? Doon na ba po'y pista, Brad Adje, sumala sa Biblia? Doon na Riberen, o gato lamang pag-burbahan Riberen, kining nakasulat sa Biblia ang may tatak Seventh-day Adventist Church, diri sa Juan, Kapitulo 13, versikulo 29, nagingon, dihay na naghuna-huna nga tungod kay si Judas mauman ang magtitipig sa panudlanan sa kwarta. Si Jesus nagingon kaniya, pagpalit sa atong kinahanglanon alang sa pista. Bisag di ara tao, pagpalit sa atong kinahanglanon alang sa pista mo nang atong ibalik kay para maklaro ba. Dihay naghuna-huna nga tungod kay si Judas mauman ang magtitipig sa panudlanan sa kwarta. Doon na dahil sila trisiriro. Si Judas. Kaya kung wala nang pagtipig sa panudlanan sa kwarta, doon na dahil ilang mga pag-amot-amot. Busa sa nakita na nga dagang supisinti na, doon ay katuyan atong pagtipig. Gigamit din nila para sa pagsaulog, sa paliton, para sa kinahanglan, sa pista. Busa bitaw sa atong panahon sa PBCM, doon na po'y atong pagpamalit sa kinahanglanon. Mga decoration kay, doon na pagsaulog, sa pista diha sa
atong magtutulo nga si Master din mo ikatumanan sa Espiritu Santo. Busa, dili bag-o sa atong panahon mga kaigsunan. Pero kung di kita masayod, wala gyud mo nang among gipapadangat kaninyo. Naasa gyapon sa gisgutan Sion o Jerusalem. Di gyud diyan mo sa ulugon nga kung panahon pa ni Kristo ang iyang pagtulunan kay iglesia ni Kristo man, dili nga hagas lang napadim na pod o panahon ni Kristo ni sila nito nga maglain gini sila uni adto na pod lugar sa Danau. Jerusalem man lang gyapon ang maintain, ug sa masakiton pa na maintenance mga tambal kini ingon sila nganong naman may maintenance kay di man may masakiton, giimplo lang nato og masakiton pa mo. Pero og masakiton mo nga wa mo'y maintenance, perting patayan ninyo oy mabitaw ng inyong pamatuod puros awat mo nang ginganlan mo na mog tulisan o kawatan sa pagpamatud mo na nga PEDM pulos awat-awat Danilo Macarayo. Maulagi na kay tungod lagi kawatan ug mga tulisan sa pagpamatuod busa ang mga uban moingon nga kanang pad-em dapat ato nang pad-on. So na Busa mga kaigsunan og mga mahal namong tigpaminaw ingon ni inyo. Pero sa panahon kang Kristo kay dito man sa ulugon, naaman siya nagtukod og iglesia sa Jerusalem. Kay mabasa man na sa buhat 8:1 nga dihay dakong paglutos sa iglesia sa Jerusalem. Ngano man kay mao man to ang sentro. Di kung asa ang sentro diha ang dako nga paglutos. Nakaron mao nga gipasidaan na pudaan sa atong Ginoong Kristo nga kung magsaulog ka mao man na ang pagsimba na niya na gisgutan na sa atong Ginoong Kristo sa pagkahinabi niya dito sa babae nga moabot ang panahon nga dili kay ni ana ra daw kunong bukira ang pagsimba niya sa ato pa doon na di kami nga lain na pod nga dapit din dito ang tao magsimba gipasidaan na sa atong Ginoong Kristo hay nang pray ba Brad Dever ni Areb atong pagabasahon dinhi sa Biblia nga may tatak Seventh-day Adventist Church dinhi sa Juan 4 versikulo 21 nga diin may pagpasidaan na si Ginoong Hesukristo matud pa dinhi ug si Jesus miingon kaniya babay tuohi ako taliabot na ang takna nga kamo magasimba samahan dili lamang dinhira niining bukira ni sa Jerusalem. o tanawa ang pagpasidaan sa panahon kang Kristo natuman sa paglutaw na niya sa Jerusalem gyapon. Pero giingnan niya ang kadtong babae nga kasulti niya, si susming kanya babae, tuuhi ako, taliabot na ang takna, nga kamo magasimba sa amahan. Dili lamang dinhira ni ining bukira ni sa Jerusalem. Dili kunoan ang bukira, giusban niya ni sa Jerusalem kay kanang bukid. Nang Sion, mauro man ang Jerusalem sa laing pagkatawag Sion. Dili lamang kuno niya ng bukira na kung sa Jerusalem na si Kristo kung matuman at tanaw na to adto tumanon sa Danau at tanawa ha karon na taon di ba latipak ni si Macarayo o gilatos pa ni si ginikanan labhag ang lubot ani swerte lang karon kay nano may balaod sa DSWD nga kung malabanan ni mo hampak mga tubang ka kay nganon unsay tawag kana nasubraan pagkahampak pero pagkarilyon hampakon may ginang hampakon mga malamong tigpaminaw kay nagpatuoman yaw makita nato ato sang sundan ang panahon ni Kristo kung si Kristo naghimo silag sa ulo ang iwali ba sa panahon kang Kristo ang sentro ba nga ilang iwali Brad RJ ang atong Ginoong Jehova o ang Espiritu Santo mo'y sentro nilang dadon sa wali sa ilang pagsaulo. Ato lang pagabasahon Reverend kining Bibliyang may tatak Seventh-day Adventist Church diri sa nakasulat sa ikaduhang Korinto kapitulo 10 versikulo 13 ngadto sa 14 nagingon apan kami dili magpasigarbo lapas sa sukod kundili sumala sa sukod sa gilayon nga gibahin kanamo sa Dios ingon nga sukod nga nagaabot diha kaninyo. Sa 14 ngayon kay kami wala maglapas sa among sukod nga daw wala kami ipaabot diha kaninyo. Kay kami mao ang unang nagpakaabot diha kaninyo dala ang maayong balita mahitungod kang Kristo. Bosa Brad
RJ, Brad Kenneth, Brad Deber, matinaw nga sa atong pangutana kung nagsaulog man sila sa pista, ang ilabang iwali, ang Espiritu Santo ba nga sentro? Si Jehovah ba ay dili? Kay sa atong nabasa gitinaw nga dili kami magpasigarbo lapas sa sukod, naday sila'y sukod, nga asara silang sukod, og 1 kilometros ra, di na mo labaw og 2 kilometros. Kung dili sumala sa sukod nga gilayon, nga gibahin ka na mo sa Dios, naday sukod nga gibahin nila. Ingon nga sukod nga nagabot dia kaninyo, nga napaabot nila sa mga katong sukura. Unsa mang sukod? Sa versikulo 14, kay kami wala maglapas sa among sukod. Nga daw wala kami ipabot dia kaninyo, kay kami maong unang na nagpakabot dia kaninyo, dala ang maayong balita may tuod kang Kristo. O di si Kristo ang ilang sukod nga giwali. Pero pangutana, nganong nagpista man ang PBCM sa susama sa panahon kang yung ba tulog kahugna? Walang to itudlo og unsa to ilang tulog kahugna. No, unsang bulan na to. Basta sulod sa katuig, doon ay tulog kahugna. In the same way, ang amo apod adunay tulo kahugna sulod sa usa ka tuig. Ang Marso 10, ang Agosto 19 ug ang Disyembre 29 na karon di takdo sama sa panahon kag Yuba ang pangutana brother. Katubang panahon nga giwali si Kristo nga ilang sukod. Padayon ba to nga wali sumala sa Biblia brother? Kay kung padayon sayop nga nung magwali tas Espiritu Santo. Labaw pag yung sayop tong mga kawatan sa atong pagpamatod, mga awatiro nga kini si Danilo Nakwa, Hermogenes Macarayo, bali-balihon man, Hermogenes Macarayo, Danilo Nakwa. Ni Areb atong pagkabasahon nga dili may pagpadayon tungod kay ang pagwali sa ngalan ni Ginoong Hesukristo dili man hingpit og mawala pa kana Areb. Dili pa day katumaong kahingpitan. Ni atong pagkabasahon dinhi sa Biblia nga kining gitawag maayong balita Biblia nga Catholic edition Hiligaynon. Og ato sa silang pasidan-an pod Brad Deber ang katong mga nagsunod nga moingon niya sila nga unsa ba mo nga giwala naman ninyo ang wali nga Hesukristo? Giunsa ba nga inyo manggihimo nga dili hingpit ang katong kapanahon ng Kristo? Mga mahal lamong tigpaminaw, dili kami ang nag-ingon. Ang mga tinun-an ni Kristo. Puriso manggani nga among gipasidaan gaganina ang katong mga lista sa mga sitas nga dili magdugang, dili magkulang kay but namong ipasabot nga musubay lang gid mig mga Biblia nga among pagbasa kana di ayo kadaghan ana. Nakaron hain ang prima brother. Niya ato pagabasahon Reb sa kini nga Biblia maayong balita Biblia Catholic edition dinhi sa unang Korinto kapitulo 13 bersikulo 9 ngadto sa 10. Ingon niining nakapahayag kay ang aton ihibalo kag ang pagwali sang pulong sang Dios nga ginbugay sa aton indi pa hingpit pero kung ang hingpit mag-abot ang di hingpit magataliwan. Sumatod pa dinhi kung sa Cebuano pa kay ang atong kahibalo ug ang pagwali sa pulong sa Dios nga gihatag sa ato dili pa hingpit. So may pagwali sila nga pulong sa Dios nga gihatag sa ilaha nga matud pa ni Apostol Pablo dili hingpit. Pero kung ang hingpit mo abot, ang di hingpit magataliwan o mawala. Sa ato pa kato ang pulong sa Dios nga ilang giwali, di pa dai mao ang kahingpitan mawala pa to. Unsa ba to? Katong ilang giwali pero gipasidan nga mawala pa itong pulong sa Dios brother. Ni atong pagabasahon dinhi sa maurag gyapon nga Biblia Reb, maayong balita Biblia Catholic edition Hiligaynon dinhi sa Roma kapitulo 10 bersikulo 17 diin man to gipahinungod katong pagwali nga pulong sa Dios nga gihatag sa ilaha nga matud pa dili hingpit og mawala matud pa dinhi gani ang pagtuo nagagikan sa pagpamati sang pulong sang Dios kag ang pulong sang Dios mao man kini ilang ginawali nagaabot paagi sa pagwali na hanungod kay Kristo. Matinaw mga mahal lamong tigpaminaw. Mao man di ay mao man gani nga sa tagna pa lang kaganina sa gibasa sa Isaias 28:16 giklaro na nga kumuabot tong bato sa pabag-ang giingon kadtong mutuo dili magadali buti pasabot ba kadtong mutuo dili magadali kay mahinaya ka napa man ikatulong hugna nga panahon kay ikat-o pa man ang kapanahonan sa pagwali kang Kristo mo tong gipasidaan nga kung matuman ini maunang giingon sa 4:21 ganina sa Juan nga atong gibasa makita nato nga
nakigsulti si Kristo sa babae nga miingon siya kaniya atong Ginoo si Kristo babae. Tuhi ako taliabot na ang takna nga kamo magasimba sa man dili lamang dinhira nining bukira ni sa Jerusalem kay mo atubang dieta og lain na usab nga bukid o dapit mga mahal lamong tigpaminaw. Kumo mawala ang tagna sa gitagna na daan si Kristo nga moabot, gitagna pod nga mawala pa pod ang wali nga Kristo. Nakaron kung tagna do na may mupuli katumuawat ani panalagma na naoy. Katong panim nakaron. So siyo nato Brad Kinit, unsa ba ang puli sa balita nga Kristo kung mawala man, Brad Kinit, sumala sa Biblia? Atong basahon rib ang pulong sa Dios diri sa Juan kapitulo 14 bersikulo 26 ang gingon, apan kun makagikan na ako ang magdalasig nga mao ang Espiritu Santo mao ang ipadala sa Amahan, puli ka nako. Oh, bisag diya rata, klaro. Mga mahal namong tigpamay kung nagsudoong mo sa among ipakita ng mga sitas o bersikulo. Ha? Unsa man diya? Apan kun makagikan ako ang magdadasig nga maong Espiritu Santo, maong ipadal sa man, puli ka nako. Di adunay puli na kung moabot na ang puli, doon nagi magwali niya na. Nakaron. Doon na bagi magwali sa Espiritu Santo, Brad RJ, o kinsa dayon ang katumanan sa magwali sa Espiritu Santo para makita na to katong nagwali nga musunod-sunod sa to, tinunto na to. Ato lamang pagabasahon Reverend kining Bibliang may tatak Seventh-day Adventist Church diri sa nakasulat sa unang Pedro kapitulo 1 bersikulo 12. Nagingon, og kanila gipadayag nga dili sa ilang kaugalingon kundi kaninyo na nag-alagad sila diha sa mga butang nga karon gikapahibalo na kaninyo, pinagis mga tao nga nagwali sa mayong balita, pinagi sa Espiritu Santo nga pinadalagikan sa langit, mga butang nga niini ang mga manulunda nangandoy sa pagsudog. Og waylain Reverend nga nagwali sa Espiritu Santo ang katumanan ang mga ministros tulong PBCM Reverend, o katong dili tinuod nga nagwali sa Espiritu Santo mao katong padim nga gigamit kini ni Hermones Macarayo sa diha nga si Hermones Macarayo dinhi pa sila sa PBCM gamit niya ang terminong way ko kaulaw. Walay ko kaulaw. Muna nga kitay katumanan, Brad Israel, Brad Jan, Brad Lloyd, Brad Jiggy, Brad Romy, walay ko kaulaw. Ang atong pagwali naa sa dapit sa Espiritu Santo. Muning among giingon, ang stand na mo naa sa dapit sa Espiritu Santo. Nganong kini kanunay ang among ipahibalo sa ere? Tungod kay kami ang katumanan sa mga nagwali sa Espiritu Santo. So kami mao ang mupamatuod ang mga ministro sa PBCM bahin sa kaluwasan, magkinaunsa man ang kalibutan, bahin sa timbre sa Espiritu Santo, alag sa adlaw nga moabot ang dakong kasakitan. Pero sa karon nga tuwa naman sila sa padim gigamit kini. Saway ko kaulaw Brad Macarayo nga ang katumanan niini kita nga mga ministro sa PEDM. Oh, kita nga nagwali kay ang stand nato sa PEDM nagwali man ta sa Espiritu Santo. Og maayong balita nga giwali diha kaninyo pinaagi sa Espiritu Santo. Busa maayong balita sa pagwali sa Espiritu Santo pagmudawat ang tao alang sa kaluwasan. Sa unsang paagi, timbrehan ka sa timbre sa Espiritu Santo para sa kaluwasan og dili para pangkalaglagan. Nga wa gyud sila ulaw. Oh, nakita mo na mga walay ulaw. Oh, ang PBCM nagwali na sa Espiritu Santo sila. Sagi post pa ni Danilo nako, way pulos lagi, way post ba? Nga naman, ang kaluwasan kuno sa panahon kang Kristo bautismo, pero niini ko nung panahon, Espiritu Santo na nga timbre kuno. Nya ang nagtimbre kuno nga nagdala ang padim kuno. Hoy. Gauna-una man mo pagkabungaw. Ha? Mga limbungaros ba? Matod pa sa programa sa una sa kininiang sa ABS-CBN, matod pa ni Tunying, hoy, gising! Sige mong katulog diha ah. No na nga giingon nga, nang dagko na lang ng inyong matag tinutok-tutok. Pero nagtutok sa Biblia, gipangkawat ang among sistemang akong pagpanudlo. Ako man ang ideya, oy, inyo lang giuna-una sa mga tao, busa kami na niguro may matag dapit halos
gipaningkamutan namo nga makakontribute mi og mga PBCM nga muwali para ang kanang inyong padim paduna sa kaisipan para mahibaw-an sa mga kaygalaan nga wala pa mamimbro sa PBCM nga kamo di ay ang mga tulisan o kami di ay ang original sa pagwali sa Espiritu Santo. Mo nang natuman diri sa dapit sa PBCM compound. Kung imong tanaw ng compound nga natukuran sa PBCM, nabungtod man na. Di kay adto pa gyud sa bungtod dito sa Danau. Mo nay kauban sa Alindanao ng ilan ni Makarayo. Natuman man na sa Biblia. Ingon pa ni Makarayo sa katungwa pa siya maglimbong ba? Sa di pa siya limbongaros karon. Limbongaros naman. Sa una so pa magbakak karon bakako naman. Kung makadawat ka na sa PBC, siya nag-ingon na, Makarayo, pamatian ni Dong Makarayo, dani, aron di mo mabungaw ba? Ha? O gisungsungan ng inyong dalunggan o gapas, kwaa. Ha? Ayaw po ibutang sa ilong. Ha? Nakarono. Unsay gingon ni Makarayo, mga malamong tipaminaw, ang pagdawat kuno ni mo sa PBC mo na kuno na ang kahingpitan, paghingpit, pagdawat sa PBC, niya PDMD. Nga nung hingpit, o natuman ang pagwali sa Espiritu Santo, di yama-yama tong inyo nga, timbre sa Espiritu Santo, maluwas ta, wahilain kaluwasan, padim sabad, yadan, oy, niyaw. Kulataha si, Makarayo, ani, nga naman Makarayo, nga nagwali-wali ka man, mao da itong di kaya ka mawali, kaya aron di ka mapaninglan, daw be kay bungis-ngis mas Makarayo, kay nagtuo man lagi siya magpabilin dahil sa PBC, magtukod man dahil, di nauwawan, matod pa nila, nauwing, niya, tanawa, atong pamatiot. Imo mang giingon nga basig na saipan lang na sa mga ministro sa PBCM nga pahunongon. So ingon ana nga sistema. So ang atoa diya karon, ang kanang giingon nga hingpit na nga pagdawat, mauna na ang giingon nga ni ana sa pagpangalagad sa PBCM. Ang kanang giingon nga hingpit na nga pagdawat, mauna na ang giingon nga ni ana sa pagpangalagad sa PBCM. Okay, kita mo na, makakatawa mami. Ang hingpit ko nga pagdawat, maman ang nanas PBCM. Ngano? Nibuto na gud ang pusil, o pusil pa na, usay bala, mabuto pa di kutro. Kung tagna, natuman na gud ang tagna. Kamu di mo tuman. Ay pagpabuhi, panalagma na inyo ha. Ang katumanan anak nila Rev, kanang gistoryang master nga daghang magdala sa kungalan. Kamo mo'y narumbo ni ana. Unya, Ang padim. makita gani kuno nga doon na ang panahon, Brad Deber, nga makita kuno ang pundok-pundok sa sulod sa PBCM. Kaugdahan kuno na sayawa, base ni Master. Mao gyud. Kanang inyong gibuhat, kaugdahan na sayawa, oy. Unya, kano saan nagsugod? Ang pagtimbre sa PBCM, padim diha nagsugod. Na wala gyud. Mismo kanang founder nga si Hermoines Makarayo nagpamatod Oy. 1967 nagsugod pa ang pagpanimbre. Gibungaw din na, Brad Deber. Kumusta ba, tinuod, Brad Deber? Kumusta? Kumusta po, Brad Arjay? Hayan ang priba, Brad Deber. O niya atong patalinghogan agsulti mismo membro pa sa niini dinhi sa PBCM si Hermoines Makarayo. Kining giingon nga adunay timbre nga buluhaton sa mga nagwali din ang trabaho nila sa wala pa, dili pa may tabo ang pagpangdagmal sa ania sa ibabaw, sa naong sa yuta. Buhaton sa ang pagtimbre. Unsang timbre ha? Sa giingon na sa Biblia, maayong balita, nga kanang balita, pag mutuo ka, natimbrihan ka nga ang gitimbre, mao ang Espiritu Santo. Sukad pa sa pagkatukod sa PBCM, 1967 na restro tuig 1971, ang atong giwali mauna ang Espiritu Santo. Mauna ang gimantala sa mga misyonarya o mga misyonaryo di naglakaw sa nagalain-laing mga dapit din. Ang giwali po, gipawali ni Master sa mga ministro din sa diyang gihugpong na ang mga ministro, puwersa sa mga ministro nga gipanguluan sa Executive Vice President Reverend Charlie Eugenio, ang Chief Minister. Ug mausab ang kasamtangang leader sa PBCM, ang Executive Vice President, mao na ang giwali nato regular, mao ang pagwali sa dapit sa Espiritu Santo. Nakita nato nga ang PBCM din nagsugod pagpanimbre, pinanguluhan nato 1967 hangtod din niabot nga kita mo inangulo. Nakamo din na. Mo na nga ato ipatas atong kamot nga di sila mura sa tagpolitiko pero natas nagwali ba, no? Di na muot mangkunta, ha? Kung magwali naman lang tag mahimot tag kalataw-anan, sos mo na giingon nga di na lang may magwali kami pa na.
sa mga mahal namong tigpaminaw mga kaigsunan nga aduna di ay konferensya nato nga gitawag og pista Marso 10, Agosto 19 ug karong Disyembre 29. Magkita kita diha sa PBCM Palace dili diha sa Danau kay kauban na sa Alindanao. Ang to diha ang among ikalagad kaninyo. Kining nga alagad Evangelista, Chief Minister Reverend Charlie Eugenio og sangalan sa among magtutulo ni Bayan Master Tomas Dini Senior og sangalan sa kauban ng mga evangelista. Kini usab si Brother John Kenneth. Kinusab si Brother RJ Patak. O kiniusab ni igsoon Evangelista Brother Dave Srisaba, moingon na lamang hangtod sa sulod nga higayon sa samang takna ug sa samang istasyon. Daghang salamat sa inyong pagtagad mga kahigalaan ug mga kaigsunan.